Kaya nakupa, uy. Unta, mambunga na ni, uy. Bisak, nako. Hey. Uy. Hapon naman di eh. Nakauli ba ka akong apo? Hapon naman. Mailan ito na ako og muuli na kay muari man dito dayon. Asa man kato? Nang siguro karon kay uban mga bata. Nanguli naman. Na siguro to. Ako pagitao kay mo diretso man dito din sa balay ug makauli dito sa eskwelahan. Uban na akong mga apo. Nanguli na. Tuwa pa siguro to sa iyang tita siguro. Muli eh mangyapon to. Mangyapon to. Hapon na o. Saram ko to akong apo. Hapon naman lang. Asa ka itong bata ato. Oh! Tuwa naman ay di bata. Tuwa ka di ay. Nag-unsama na siya diya. Kanong kabaos na kurong. Suntuyon po na ko na niyang lubot. No. Nung ka ba